So guys, mga nami. Basta na mo. What's up mga itsuraan, mga choy, itsuraan ko sa Saudi ay making random videos today. And today, 23 days ago before we go home to the Philippines. And may batang busy lang pang impake sa gamit and hinlo, hinagmay. Inali problema no, kay ako ang maleta is na i-password ug nakalimot ko sa password. So tapatanon si Rojo ug si Marianito. Kasi nakanindong sila. Concept combination ano. So panindal dito guys. Ako malita ba? Nalimot ko sa password. Kung kumukha niya. Kamukha ka to ba de? Isa ano ito? Kung nanay yabi. Wala, may yabi ka tamang kangkuhan na nana ba? Three ka combination. Combination. 100. Pila? 900 plus. 900? Sulat na lang. Ah! So guys, akong tagnaon akong password sa malita guys. Kay Guys, mga sa resulta sa mga taong bugon guys. So, nasulat og kuan ba? Kanang papel pa lang galing para mabalong gamiton pa uli. nalimot man ko. Nangapakyas taan ni guys. Sunod kag 0. Dahil 1 ka din eh. 0 pa ka dire. 0 0 0 0 0. Ah, 0 ko tanan? No, 0 0 sa kauna. Kapuya ni. 1. Dave. Walter. Dave Walter Canastra. Dave 4. 143. I love you. 143. I love you man ba? Love you to. Ay! Bayot. Ah, dili ay. Lapar ba isa? Dobe ka po. Do ka. Malita. So, doha ka. Guys, Malita. idol guys, kaskay bogo. Search daw ba yun sa pag-hack? Di lagi na mahakay. Wow. Mamaya kayo gaso basta mulaag ko kaya marami taon. Ano ba yung pangabili? Healer. K-drama? Korean drama that K-pop? Kapapangit na mukha. Dagan yung combination ba di ay? swerte kag pareha na password ng duha. Yan, urog lain na. Agang ka? May 28 ka, birthday na kami. At tayo di dyan. Relax at takadiyot guys kay magsilbi ang mga password. Ganina pa ko inopen na. Dito pa mo sa balay. Inam to isa-isa ha. Nakuha mga password. Karangin mo isa-isa ganyan ha. Yan, nakuha niya. Unang ko to kabuok. Unang ko combination to ya. Nakuha dyan niya no? So guys, nag-architect diri guys. Oh. Pangsukod niya yung kuhan. Kay di mani madala og Pinas guys. Kay dako ang gani. Mansarin yung Lyra. Ako lang itestingan. 918. Di gihapon. Pangalan ako og pangalan ni Lyra. Ako kay 4 man. Yeah, kay Dave Lyra. 4 pod ya. 44 Dave Lyra forever. Ay! So guys, di lang day ako may napakyas no. Pati day siya napakyas. Yang gamon og usab sa Pinas guys. So, iyang gi pangsukod ang mga bangag. May lang magkadimaon ni dito. Di ba ni ka mao sukod. Dali ka video. Yung gym tayo nga no? Ha? Taga sa kang kuhan? Lawas oh. Dako na ni kailangan pa ni mag-gym. Pre, pabiyag. Ah, Badio. Kanang tiyan ni Badio. Kana mo yung i-gym. Birthdays kong uyab daw di. Ang pangutangan na gawin. Sama na. Lugay mo pina. Oh! Kapre! Ano sa'yo password? Oh! Yawa yung buntag gago. Oh guys, napli na. Yay! Lago ano mo di? Yun sa mo, dali lagi kayo. Ay duloy. Bugo lang juga. Wala mo isa-isa. So ang Picas 911 po na. Yay! Yo! Atay, palitan yung tagbira ni Rania. Salamat pa di. Happy lang gana ko sa kong vlog. Pakyo naman. Ano sa'yo mong ikasulti nga na Palitin kong Barbie. Wala ang kawatan. Nahack niya. Sige pa di. Usba pa din. Yay! Dahil dyan, mga ontag biskwit. Bali, yun sa'yo mga kasulti sa... Yun sa tuloy mo. Di magtinanga. Pohon. So guys, mulis ako guys kay ako asa ni brushan ka dito ako ang malita.
ko na yung akong gihulman nga whiteboard. Ay, nalimot ko dala og yawi guys. So, dire lang kumagi sa gawas guys, no? Kabuhog ko, dyan. Ngit-ngit naman eh guys. O dyan, Masimas! What's up sa mga pulisang hilaw? Maganda ng setup. Salamat, Jeff. Sige. Pwede na mag-gaming guys. Gamer. Sige, Jeff, salamat. La guys, murag nagluto og lamay si Rodyo guys. So guys, murag makakaon pa. Apil ko sa kanan ni Madi. Lo, anak ni? Ah! Wag ko labot guys. So, sorry na lang. Huwag lang. Buang ka. La, humot na siya guys. Parehag baho na nako. Humot kayo. So guys, naday gadget si Tio nga mo kuha og kuan. Mo kuha og kanang something. Yung man to ni kuha mo dito. Ano ba kayo? Ila di. So makuha jud yo, yawan. Kini kanta na ko is para sa mga John Bride ug sa mga nag-anniversary dira. Ang mo. Tawa. Ay, mo. Talagang huwag Unsa ka nito una ning kanta ya? Chorus na lang. Today and every day. Alam na. If I ever get the nerve to say hello and discuss it, say you. Hoy, hoy, tiyo, humana ng box ni mo kay dugay na kayo na standby. Hoy, hoy, tiyo, tarong nga biya na butang ng mga butang ni mo din na basinang na mabustik na. Mo amigo si Trinidado napakyas sa iyahang twice nagmahay intawon. Oh. Hoy, hoy, Rodyo, kumusta na imuhang giloto din na naay naluto na ba na? Hoy, hoy, Rodyo, tawagan si Nani para makakaon na ta kay gutom na stiyo. Hoy, hoy, Rodyo, ato anak kay gigutom na sa nagitara. Sinati kay Bertina sa tong katuga. So guys, mga nami, pista na mo. Na mo. Bago mo nga sagot. Patiki. Pre, baboy yung belum luto. God. Ikaw, tao ka, di ka belum luto. Vapor ko. Bako lang. Ayo! Pag-speaker ba? Gas. Saan mo naman pagkalinga ni? Bold bang guna? Tama ko, bol. Silent nga. Tang bulbul ni ba diyan? Apple dire. Nga! So guys, humana may pangaon. Busog namin tiyan, oh. Kita ng tiyan ninyo nga murag ni lobo na sad. So let's wrap it here. This is Itura Uncle Isao. See you in the next vlog. Bye-bye. Peace.